DXDC Radyoman Report. Gipangandama na sa Public Safety and Security Office kung PSSO ang seguridad sa Kadayawan Festival 2023. Mato di Public Safety and Security Office Chief Angel Sumagaysay, moarang kada ang unang coordination meeting sa mga security forces una matapos ang bulan sa Hunyo para sa pagpalig-on sa seguridad sa syudad. Sumala ni Sumagaysay, mag-agad pa kini sa mga opisyal nga talaan sa aktibidad sa Kadayawan aron masuta pila gayud ang gikinahanglang ipang-deploy nga mga personahe. Tungod adunay mga Kadayawan events nga ipahigayon na sa hapon, adunay mga paghahimong adjustments usab sa seguridad. Last month, na-prepare ko na ang security plan for Kadayawan 2023. So ang ginahulat na lang nako katong mga official activities para ma-incorporate namo sa amuang security and safety plan. Gibutyag niini nga bisan walay direktang threat sa seguridad ang dakbayan, nagpabiling taas ang alerto sa mga security forces. Dako usab ang kumpiyansa ni Sumagaysay nga sama sa nakalabayng mga katuigan, magbalampuson ug hapsay ang Kadayawan sa Davao. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman ay Miginita, Tatak, RMN. Tatak RMN.